and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Sa tayo mo ngayon? Mayo kay kuplito ng grupo. Magpabook ta sa catering. Ha? Pero yes, panihapon. Advance akong palipay ni Jared ug Aisa. Ha? Oh, lingkod part. Salamat. Basta nagsabot no. Nag-abot kita din eh. Okay, niya ka naman. Pundo lang diya ha, okay? Magkisaw ta sa maabot nga magtiayon. Huh? Di pa uwahing tanan. Sayo pa, mong dagan patag kapilian nga magsikat na catering. Amaya, tabangin ko para makapabuk o panihapon. Atong enjoy ang nagsingabot na kami niyo ni Jared ug Aisa. Pabilib. Daman siya kapakita. Maong ride on na lang una. Aron dili siya makaingon nga bastos ng pagkatao. Am I right? Para na ako, ang tanan ni magisulti, gusto kayo, love. Ayaw pala salig lang. Dili biya ko buutan. Naabiyasad ko'y kabuang. No comment. So anak, naa naman na. Di magyud magpabalibad si Jeff. Makagaba kung balibaran ang grasya. Maong okay. Manggawas na ta, aron pagpreparar ining kalit nga selebrasyon nga giplano ni Jeff. Tana love. Atong pasalamatan ang umaabot natong groomsman. Mapakya siya. Kaya wala bagi kasal nga mahitabo. Mas malipay ko kung mahitabo, love. Ha? Mituo ko sa panultihon nga. Buisit ang pagpuyo sa usa ka babae o usa ka lalaki kung way bendisyon sa Ginoo ang panag-uban. Husto gid kaayo nak. Nindot ang dagan sa kinabuhi sa usa ka magtiayon, bisag ahaw pa sila sa sapi. Basta naa lang ang Ginoo sa taliwa. Matilawan man nila ang kahapsay sa ilang panag-uban, na ang kalinaw ug maghari ang kukma. Maong pakasal na lang gyud mo si Jared Aisa, haba? Wala gid hinuon ko'y kapasalig nga bonggang kasal tungod kay... No need of explaining, Jared. Ang ako magpagbalibad, maong paghatag ni mo kikayon aron sa paghuna-huna kon ako pagyud. Wa matago diha nimo nga akong pagkaako. Maong dili ko gusto nga muhigot dayon nimo. Timbang-timbangan lang yun una ang tanan, Jared. Decided na ko. Tungod kay ikaw rin ang mabahay para na ako. Well, basig ang imong kaugalingon ang gusto nimong sukton sa makadaghan kung ako ba yun? Ikaw na. Ato ng istoryahan ug usab unya, ha? Ay pala ko pat ha? Dili pag yun. Kaya wa pa na ako ikasulti nga ako mga toyo. Di adik kami go. Ay, oy nak, oy. Sorry ha, wa ko makasulti nimo. Ganihara din na si Roy. Kung wa mo'y buhaton, ato na ta sa gawas. Kadit lang. Manglakaw unta mi si Aisa. Pero gusto man ko no si Jeff nga makigsaw na to sa panihapon. Maong dili lang una. Magpatabang pa man si Mama sa pag-arrange. Okay. Apil ko. Kay kapoy sigling ko eh. Ay, ayaw na dun, uy. Dito na lang hinuon-una mo sa gawas, Jared. Aron magkaistorya mo si Roy. Kami lang una si Aisa ug Amayang mahibaw sa buhat tonon din hiya. Ayaw na laki-lati si Amaya, Mami. Bisag, ako nang mo arrange. Kaya na ako. Unsar ba ko din eh, oy? Amoy gibuhat. Ano na lang. Kami na lang si Gemma ang mulihok. Ug dito ka na lang nila ni Jared ug Roy sa gawas, Aisa. What's wrong? Ha? Hait man ko kagagtinan awa ni Aiza. Di ba ya? Kita ko, oy. Please, di lagi. Imo lagi na huna-huna, Amaya. Nganong
Maingon man taon anak eh. Mao man gani nangutan ako kay kita lagi ko. Mangutan gud unta ko unsay sa ni Aisa diya nimo. Wa man good. Yun anak yung kusahay kung mututok. Yun anak kong dating. Huwag ko sa kuna-una. Yan naman. Hain man di imo na. Naas kong gisaan mo. Again, salamat kayo sa concern ha. Promise, kung makahuman na unya ko, unya makakita na ko og trabaho, ako jud kang hinahinayan sa pagbayad sa imong mga nagasto. Kalimti na. Alam isulti mama ni mo. Pero, wala na siya muna nga may utang ka. Okay? Paangay. Nakadisturbo mahinoon ko. Nya no good. Naman di mo'y bisita. Unya, ni asa dinoon ko. So what? Bisag si Kinsa ang gusto mo niya. Ang ilang yun mo entertainon. Uy, wa man may kipili. So, wala ko magkasamok? Kung doon na may nakasamok, wailain kung dili ka ng hudiyo nga gikaatubang ron ni Amaya, amigo. Yay, may kaligot-got? Ipan ko ng tawana. Hey, ano siya problema? Wa pa. Pero pasayloon na ko sa Ginoo. Pasayloon na niya ko sa Ginoo kung doon naman ganiun niya si planos pagsurang-surang ni Aisa. Anong ingon man, ana? Pangagpas lang ning ako. Maong nag-ampo ko. Gadi lang gid unta si musipyat. Lihayan lang gid unta niya ang pagyaga-yaga ng akong asawa. Aron dili niya matilawan ang kusog sa gituhuan niyang bakla. Ako'y magkisulti anak niya. Ayaw na. Pasagdan ta na siya. Kung dili lang siya maghimog dakang o isinang makapuling unya sa akong mata. Ilhon ako siyang higala. Pero musipyat gani siya. Tungod kay ubos na kayang iyang pag-ilas pagkababay ni Aisa. Iyang kitunyang mahibawaan kung unsa ang bakla kung masuko na. Okay. Since wa pa may nahitabo, kagani, pakigsawa man ka na siya panihapon nato kay iyang pasiyon lang pahalipay ninyo, ato law ng luagan ng atong hunahuna. Ato unang kalimtan nga dunay tay bati nga pagduda niya. Di ba? Ato una siya kalimtan og maghisko taglaing tima. Unsa man pananglit? Nakadiga na ka ni Amaya? Unsa? Kinoo ko. Ngano bang biabot man sa dihang puntuhang imong pangutana, oy? Ngano ka? Kay ngano? Wa kuno day ka makrush ni Amaya. Aisa, nindot og dagway ka na si Amaya. Dili mapiribisan pa sa mga babae nga kanunay nag-atiman sa mga naong nila, sa mga lawas nila. Maingon nato nga siya'y nakasapu sa tanang swerte. Maong bisan patingali ang mga tao nga may kaya, mga taong pilian og babae, dili gid makalikay sa pagdaig niya. O usan ako nila, Aisa. Kotob ka ra ba di ay sa pagdaig? Wa ka day plano nga manguyap? Yate, seryoso na ni nga interrogation, ha? O, unsa man, nanaghap ka? Gusto ko ni mong dakpon? Ayaw pala biyang higayon ni Roy. Ano gun kayo kun maadto sa lain si Amaya? Gusto ko nga dili maproblema si Mommy Dalia. Maong ayaw hatagig lugar ng manyak nga Jeff nga makaintra niya. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!